So kani day nga part day no sa pagriban ako day no is daghang kay nangutanan ako day kung unsa daw tong ako ang gisagol sa medisina or unsa daw tong nga garapa nga ako ang gimix ako ang medisina ba. Munang karon day is tubagon ta mo day no. Og anyway day no kato day mga taga Iligan nga gusto bitaw magpariban sa kuha day no kay lagi day daghan jud kay nag-PM nako day nga mga taga Iligan City day nga magpariban lagi sila sa kuha. Ang trabaho ra jud nako diri day no sa Iligan pag mangriban ko day kay Sabado ug Lunes ra jud siya day. Kay busy man gud ko day kay lagi na man gud koy piso nga gamay day ba niya kailangan jud nako siya ihatod sa eskwelahan ug magbantay jud ko niya taman mauman yang klase didto. Munang dili kay ko kapang riban diri sa Iligan City. Ug miingon na sa day ko sa inyo ha day no kung pwede na ko mudawat og riban diri sa Iligan City. Kay karon magong February day is dito ko una magriban sa bukid. Og mao na din ninyong giingon din no kung unsa daw na nga medisina nga ako ang gimix ana. Superflex day na siya day nga protection sa hair. So magamit na mo ana siya nga medisina day kung ang iyohang giriban day is rubberized na og buhok or daot na siya og buhok ba. Kay kana magong superflex day is dako ka siya tabang sa mga damaged hair. Kay para di magputol-putol ang buhok day og di pud mag-rubberize og maayo ilang buhok ba. Pero gamito lang na ninyo day ha sa mga damaged hair lang. Pero healthy ra sa inyong buhok day lang ninyo gamita day kay para ra mangguna sa mga damaged hair og kanang bitong na mga color nga mga buhok na nga daot na ba. Og kana sa superflex day isa sa na sa pinakanindot na kung dry hair na bitaw ka day kay kaya man gud niya pasinawon og balik ang imuhang buhok day pag i-apil na nimo sa imuhang medisina. Og magriban day ko next time day no nga step by step day kung unsaon pagriban kay para kamo na mo riban sa iyong kagalingon para di na mo mugasto ba. Og kana sang ako ang gigamit nga fresh day kanang orange nga sige na kog ipump nga makita ninyo. Kay hair protect sad na day number 1 jud kay na siya pud day nga importante kay pag color hair ang inyong customer. Kay para man gud na day mo kulo ilang buhok day ba para di mag-rubberize samot ilang buhok. Mao sa isang dakong tabang day pag magriban ko day kay kasagaran man gud karon day nga ako ang ipangriban bitaw day no kay ilang mga buhok day mga damage na jud. Munang lisod kay magtrabaho day kung inana ka damage ang mga buhok day kay lagi daghan kay medisina ang agian. Munang kasagaran day pag magriban bitaw ko damage hair day no kay mukuha ra jud ko ang duha or isa ka ulo ra sa isa ka adlaw. Kay lagi kailangan ako tutukan ng ilang buhok day ug kailangan sad nako day nga daghang medisina ang agian sa ilang buhok para dili madaot. So inana kailangan magriban basta damage hair ug inana pud ka kapoy magriban basta damage hair na inyong buhok. Munang ay nanta mo palabi og hangyo day kung damage hair na gali mo magpariban mo please lang. Og mao ra day to no bye oy.